Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Haniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Haniya na mga front page sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, Sunstar Super Balita ug Cebu Daily News, midaog ang alyado ni Cebu City Mayor Michael Rama isip presidente sa Association of Barangay Councils. Atong sayron ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, nasakmit ang 2.2 million pesos nga kantidad sa giingong shabu atol sa raid sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, gibutyag sa usa ka election lawyer nga dili mapatuman ang COMELEC order nga pakanaugon ang mga opisyal nga walay statement of contributions and expenditures. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, gitulis ang usa ka bus sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Sa Mindanao Daily Caraga, nadawat sa mga mag-uuma sa Agusan del Norte ang titulo sa ilang mga yuta. Og sa Mindanao Daily Davao, mihangyo mga investors sa Davao City nga tukuran sila og idea hatchery. Midaog pinaagi sa Toscoin ang igsuon ni boxing champ og Sarangani Representative Manny Pacquiao isip presidente sa Association of Barangay Councils sa General Santos City. Gihimo ang eleksyon sa ABC kagahapon sa buntag apan nagtabla sila si Roel Pacquiao sa Barangay Apopong ug Barangay Heights Captain Lourdes Casabuena. Ang duha ka contenders pulos nakakuha og 13 votes matag usa, hinungdan nga gihimo sa Department of Interior and Local Government ang best of 5 toss coin pag-ila sa mananaog. Nabahin na ang mga kapitan sa Gensan tali sa grupo nga naila kang Gensan Mayor Ronel Rivera ug sa grupo nga naila kang kanhi Mayor Darlene Antonino Custodio. Human mo daog sa Toscoy, nanumpa gilayon si Roel Pacquiao uban sa mga bagong opisyales sa ABC at ubangan kang Mayor Rivera. Mulingkod si Roel Pacquiao isip ex-officio member sa City Council ug maunay ikatulong sakop sa pamilyang Pacquiao nga naghupot og dakong elective position sa Socsargen area. Sa Zamboanga del Sur, walay kaatbang ang nagpapahili isip presidente sa Liga ng mga Barangay. Si Wilfredo Asoy sa lungsod sa Dinas na pili kagahapon isip bagong presidente sa Liga, hulip kang Jesus Dawala. Si Asoy usa kanhi ka board member gikan sa 2nd District sa Zamboanga del Sur. Nagpapili kini pagkamayor sa Dinas ni adtulang Mayo apan napildi. Midagan kini pagkakapitan ni atong Oktubre sa iyang lungsod ug midaog. Si Asoy mulingkod og balik sa Provincial Board sa Zamboanga del Sur isip ex-officio member. Gisugdan pinaagi sa Peace Caravan ang Mindanao People's Peace Summit kagahapon sa Tubod, Lanao del Norte. Nanawagan ang mga participants dili lang sa kalinaw, lakip na sa pagpanalipod sa environment. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, ang Peace Caravan mao mibukas sa ikapitong pagpadayon sa Mindanao People's Peace Summit dito sa Tubod, Lanao del Norte. Nanawagan ang 300 kapin ka mga partisipante sa summit alang sa kalinaw o sa panalipod sa environment taliwala sa ilang gitawag og environment aggression sama sa mining, logging o agribusiness plantation nga miapekto sa mga komunidad. Dadon sa mga participants ang ilang mga issues ngadto sa Peace Panel sa Commission on Human Rights o sa Climate Change Commission. Lakip sa miapil sa karaban ang mga tiduray o lambyangan indigenous peoples sa Maguindanao nga buot adunay aktibong partisipasyon sa GPS MILF peace process. Ang mga mag-uuma sa Zamboanga del Sur nanawagan sab alang sa deklarasyon sa Mount Pinocchio Range og Labangan watershed isip mga protected areas gikan sa Magmina. Ang Peace Summit nga matapos sa Domingo gitambungan sa mga representatives gikan sa ubang bahin sa Mindanao. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanang pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph.
Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.